Good morning, class. Good morning, Ma'am Ellie. All right, so take your seat. We will have our attendance. Good morning, Ma'am Ellie. Oy, sabit, nga nung na-late man ka, nga alas 8 man ato ang klase, di sa po makagalaag-laag. Niagi ko duha ka bukid ug duha ka sa ma'am para makanis eskwelahan. Taga-asa man dai ka? Dito bukid Kanlaon, ma'am. Bukid sa Kanlaon. O sige. So take your seat, sabit. So let's have our attendance. Sabid Piniero. Present. Okay? Sabit Piniero. Present, ma'am. Okay. Oy, sabit, nga nung wala makaga-uniform. Usara ang uniforme, wala pa kalabi. O saan imong uniform? Nga nung wala makaga-sapatos. Papa, o kapaliting papa. Kung saan ba ni trabaho sa imong papa? Construction. Construction. O sige. Okay, so for today, we will have spelling. Alright? So get 1/4 sheet of paper. One fourth, ma'am. Dili, 1 whole, back to back, ganahan mo, 1/4. Nang 1/4. Okay, so our first word, spell. O sige, sulat na diha. Pag-andam na. Spell pneumono ultra microscopic silicable canocanuses. Ano kasi mong tabi diha? O sa inyong tabian diha? Ganun kayo paghilom, basta mag-take gali mo pa ng quiz or spelling or exam, dapat maghilom, dili magtabi. Okay, so let's proceed. Spell Mississippi. Ang buko, kabalong si Pongtan ko. Ang buko, nagsiwagan ko kabalo. Shh! Nga nung alingasa magyud mo kaayo, dili mo pwede maka-answer o magahilo? Alingasa kaayo mo. Okay, so niring na ang bell. It's recess time. Okay, sabit. Alayon sa ko palit ito sa kantinday. Okay, ma'am. At tuas Miss Bailon, sinamaligya dito niya. Makulangan ni, duha man ni para ni mong ako. Kung kulangan na ing narang ipalista sa akong ngalan, ha? Okay, ma'am. O, sabit. Dong, alayo na sa ako dong kay katol akong ulo dong. Makagulang ta dong murag daghan namang kaspa. Tarong nga. Birahan ng puti. Apila ng ugat kay mabili ng ugat katong kay isang tanan. O dili speakers. Katulog ka ayo to. Katulog ka ayo to. Dili sabi. O kanang ayuha kay kalot-kalota. Murag na ini kuyaman, abot ani magagulang ta basit kaspa na. Nara, ma'am. Ay, sige. Sabid. Take your seat. Thank you kay Day ha. Dito ka na snack. O sabid, ano wala man kay gikaon diha, wala kay balon? Ano wala man kay balon? Makatagay sa imong amahan? Sige do. Imo na lamang ni dong. Thank you. Sige. Okay na kayo dito. Ano ito ang mga bata? Pagawan anak, inom og tubig ha. Lagi murag baho-baho diha. Kaya nakautot ninyo, nakaigit. Wala. Hindi ako, ma'am. Naagyo ni daguok ng tiyan. Yeah, ma'am. Ikaw po dagwan. Baho-baho murag di man yun nautot, murag igit man yun, murag di nakaigit, sabi. Nakaigit ka, sabi? Hindi ako dibig dagwan. Ikaw, Bidbid, nakaigit ka? Okay, kan. Wako ka pamaharon. Okay, ginoo ko. Before di mo maari diri sa eskwelahan, pamahaw daan mo, kay para di mo magkaigit-igit. Na sige, hindi na tiwasan ng imong snack. Diri, kuyugot ikaw sa CR. Pusok gani, umari ka sa eskwelahan, kaon daang pamahaw, inom og init, para dili maglain ang imong tiyan, ha? Okay, lisod ka na makaigit na sulod sa eskwelahan. Okay, so, umana matong klase, class is dismissed. Goodbye, Ma'am Ellie. Goodbye, classmates. See you tomorrow. Okay, thank you so much, students. See you tomorrow, okay? Sabid, amping sa imong pagpauli. Dahil sabit,
Tabangis ako, day. Lalari, day. Ako mga bag, day. Muadto ta sa principal's office ko. Yugi ko, day, ha? Okay, tala. Alam ka, anong na sa balay sa ako estudyante si Sabit. Uy, pagkatagong tanong ka ayo. Yung nakalain-lain din yung mga tanong nga na-agri sa ilang nga balay. Mga mahalin man ka ayo. Uy, pagkatanong pa sila og lugi. Uy, may kalamansi. Uy, may lugi apagod sila. Uy, kadako sa okra. Kadako sa okra. Kapula sa mga seed. Swerte dyan niya ako paghatod og module. Mayroon yun nga dili ko mo tapon og adto sa mga balay-balay paghatod sa mga modules sa akong estudyante kay nao. Murag swerte dyan akong lakaw ka. Uy, kada ko ay sa balay sa akong estudyante nga si Sabit o si Sabit. Uy, swerte dyan akong lakaw karon kay dagko kay nang gitanong na mga hayo yung kuan. Mga hayo yung kay paborito kay na. Ayo! Ayo! Naa si Sabit o si Sabit? Ayo! Kinsa na? Ay, si Ma'am Ellie ni. Ah, Gawas ka mo di lang ko musulod ay hakay daghang kay dagko kay mo kay mahadto pa jud ko pero dali mo dili kay padapi lang tada. O sige naandi ko karon. Kabalo ba yung mama nga naa dire? Si Ma'am Ellie. Okay sige naandi ko karon kay ako kay hatag ni nga module. Okay kinahanglan inyo ning ansiran. Unya ipasa ni next week kinahanglan nga on time ha para dili ma-stress si teacher. Okay? Sige. Unya kanang bang Sabit pa kanang lamin kay mo mga okra. Paborito kay nako ni. ay sama. Ang inyong mama. Sige. Double plastic. Ay, plastic pa. Ikaw plastic. Ikaw lang. Ma'am, pwede na daw mas kagdagan ko. Sige. Salamat kayo sa mga inimamang. Salamat kayo sa nga tanan. Okay. Dako ang plastic. Dako ang plastic. Kadagko kayo sa mga ukra. Kadagko kayo sa mga ukra. Kaling ukra lang kay taas ka. Ganahan naman dyan kung dako taas. Gahit pagod ka. Lami dyan ni lagaon ni sa gulan ni patis o suka. Ano gusto nyo? Day. Nakita ko sa unahan, day. Murag na amoy mga kalamansi, day. Ganahan ko kalamansi kay usa-isagol maguna ko na sa akong turmeric. Basig pwede makapangayo. Ano ko sa imong mama, day, pi. Okay, ma'am. Palamit ko, kay kalamansi. Ma'am, okay daw. Ay, Pwede okay. daw mukuha daghan o tanan. Pwede na mo ko ang damtan. Ingni imong mama nga salamat kaayo ha. Salamat kay sa tanan sa salamat kay sa kalamansi. Okay, ma'am. Bukat pa din ka kabisi. Ay, day ka na. Sa unahan ba, day ba? Na ako'y nakit-an, day. Murag na amoy lamig kay nga tanong. Ingni mo mababasig. Pangay kung puskabok lang, ha? Basag-basagot, day, ha? Okay, ma'am. Ay sa ma'am. Uy, swerte yun ay maghato taong module. Kaya kahit kaya lang ito nga tanong. Kasama sa ako ng estudyante. Hala, ma'am. Pwede ko no. Pwede. Hala, sige. Salamat kaayo nang sa imong gihatag nga bulak. Salamat kaayo nang adto na ko nang. Bye-bye. Sige. Happy Teacher's Day to all the teachers all over the world. My teacher, my hero. Thank you so much for everything. God bless all the teachers all over the world. Thank you so much for watching my friendship. Don't you forget to like and follow my page, Mom Ellie, and click subscribe to my YouTube channel, Mom Ellie, and don't forget to click notification para lagi po kayong updated sa aking mga latest upload na video. Maraming salamat po. Thank you so much at mabuhay po kayong lahat.